Unsa naman taon ka, oy? Unsa naman taon ka, oy? No, sige man sa orderan ng parcel. Sama ni, oy. Ibaw ka, naglisod na kita. No? Naglisod kita. Wata halos gani palit sudan, palit bugas. Yaunhon pa na niyo mga parcel-parcel. Naunsa naman taon ka, oy? Nauna sa day, may pinaminaw ko sa una sa ilaha ba? Kapila na ka, badlungon nga dili, magsige gasto. Dili magsige gasto. Kanang imo gi-orderan ng mga parcel, ha? O bugas pa lang ipalit nimo ana. Di ta magutman. Di ta magutman. Unsa man taon ka, oy? Nalisod na sa kinabuhi. Able! Able! Able na! Para makita nimo Ablihan kung yun, unsa ablihan ko, akong ginatanaw, kung unsa na. Nantawa na kung unsa nga akong gi-order dira. Ukaya na, ukaya. Sana akong gi-order dira. Oh. Kita ka ane? Unsa man eh? Bugas. Bugas? Ha? Ha? Unsa ba? Dili dayon ka madagang istorya ha? Unsa? Naglisod ta? Kaibaw ko. Taro bugas na. Ay, taro nga gani ko ha? Taro nga gani ko ha? Gilas nimo. Ah, lungaga na.